og National Bible Sunday or nasudnong Domingo sa balaang kasulatan. O gitawag usab kini ikatulo nga Domingo sa pulong sa Ginoo, Sunday of the Word of God. Kaniadtong September 30, 2019, pista ni San Jeronimo, si Papa Francisco nagpagawas og apostolic letter nga giuluhan og Apiruit Ilis nga nagtudlo nga matag ikatulo nga Domingo sa ordinaryo nga panahon, tawgon nga Domingo sa pulong sa Ginoo, Sunday of the Word of God. Nganong gitunong ni siya sa papagawas ni Pope Francis sa iyang apostolic letter nga Apiruit Ilis or Open to Them. Nganong iyang gitunong og September 30 kay sa pista ni San Jeronimo or Saint Jerome. Kay kini si Saint Jerome mao kini nag-translate sa Biblia ngadto sa Latin, Vulgate, no? Nga subay sa mando ni Papa Damaso I, Pope Damasus I, si San Jeronimo yang gihubad ang Biblia ngadto sa Latin. O kining apostolic letter nga Apiruit Ilis means open to them, comes from Luke chapter 24 verse 45, which describes Jesus appearing to two disciples on the road to Emmaus. In this passage, Jesus opened the disciples' minds to understand the scriptures. Ang sulat nagpadayag sa kaimportante sa balaang kasulatan ug sa kaimportante sa pagsangyaw niini. Kay ang mga pulong sa Ginoo nakahatag nato og kinabuhi, nakahatag nato kagawasan, nakahatag nato kusog, gahom, nakahatag nato espiritu. Ato nadungog sa unang pagbasa o sa Ebanghelyo nga gibasa ang balaang kasulatan. Sa unang pagbasa gibasa ni Esdras ang balaang kasulatan for the first time. Human sila gipagawas sa Ginoo sa Babylonia. Kay dito gituyo mas Ginoo nga sila mabihag sa Babylonia. Ya dito sa Babylonia so sa 70 ka tuig nilang antos gipakaulawan, gipasakitan, gihimong ulipon sa hari. Nakaserbisyo na sila sa mga sala. After 70 years, giaghat sa Ginoo si Ciro, ang hari sa Persia, pag-atake sa Babylonia. Ug nailog ang Babylonia sa Persia o pinaagi sa mando ni Hari Ciro. Gipagawas ang mga Hudiyo, no, pagbuot kato sa Ginoo kay giaghat man sa Ginoo si Hari Ciro, King Cyrus, sa pagpapauli sa mga Hudiyo ngadto sa Jerusalem sa Hudiya. O sa dihang na mauli na sila, no, mo ni ang atong nadungog sa unang pagbasa, no, nga si Esdras or Ezra in English, usa ka pari, nibasa siya sa balaang kasulatan, no, nya nga si pari ni Padre Esdra mibasa sa balaang kasulatan at tubangan siyang isig ka Hudiyo sulod sa unom ngadto sa 7 ka oras sa pagkadungog sa mga Hudiyo sa mga pagbasa sa pulong sa Ginoo. Mato pa sa unang pagbasa, nanghilak sila. Nanghilak ang katawhan sa pagkabati nila sa balaod. Kay dito sa yuta sa Babylonia, diin sila gibihag, wala man gyud sila kadungog sa mga pulong sa Ginoo, no? Pag-abot nila sa Jerusalem, for the first time, gibasahan sila sa balaod sa Ginoo. Na nanghilak sila tungod kay nakita nila ang ilang paglaom diha sa pulong sa Ginoo. Kining mga tawhana
nga namati sa pulong sa Ginoo. Mao kini sila nga mga tawhana nga giluwas sa Ginoo gikan sa ilang pagkabihag sa Babylonia. They were the Jews from exile. Pag-abot nila sa Jerusalem sa Judea, nakita nila nga naguba ang ilang templo, ang ilang mga paril nga hugno, gisunog ang ilang mga balay, ang ilang mga nindot nga pinuy-anan, nga ilang gipuy-an, nga niadto nga bungkag sa pag-atake sa taga Babylonia. Nahugno gyud sila emotionally, physically, luoy kaayo ang ilang kahimtang. Nawagtangan sila paglaom sa ilang kinabuhi. Naubos sila, naulawan, naghuyhoy sila. Nahunlak, nahugno ang ilang mga kinabuhi. Sa ilang pagkabihag, naguba ang ilang pagkanasod. Wala sila'y kahiusa. Apan sa diha nga mibalik sila, gipabalik sila sa Ginoo ngadto sa Jerusalem, o gibasa ang balaang kasulatan, nang hilak sila tungod kay bisan pa sa mga panghitabo, nakita nila nga diha sa pulong sa Ginoo nakabaton sila og paglaom, kalig-on o kahiusa. Kay ang pulong sa Ginoo naghatag nila og kusog nga in spite of everything, o bisag nawagtangan na silang mga Pinoy-anan, naguba ilang mga templo, nangasunog ilang mga balay, pero ang Ginoo nag-uban kanila. Wala sila pasagdi, kay ang Diyos nahigugma kanila. Ang Diyos nag-amuma kanila. Ang Diyos nag-atiman kanila. Ato pakpakan ang Ginoo, no? Kay siya ang iyang gugma nagmalungtaron, no? Ang iyang gugma makanunayon niya muna ang atong gisaulog karon Domingo sa pulong si Ginoo. Muna nagpahinumdom sa mga Hudiyo nga molaom kita sa pulong si Ginoo, kay mato pa sa tema ni Pope Francis nga, Lord, I hope in your word. Muna ang mensahe sa unang pagbasa, no? Nga ang pulong si Ginoo nakapalig-on sa mga Hudiyo nga gibati o ka-discourage sa ilang kinabuhi, gibati o kahugno nga luya. Unya kini daing pulong, no, the word according to the Greek philosophers, the word is just an idea which can be found in the mind. No, the word is just an idea which can be found in the mind and can be expressed in writing and in speaking. No, ang pulong para sa mga Griego nga mga philosophers, usara ka idea, a lifeless thing that can be expressed in writing and in speaking. But for us Christians, the word is not just an idea. The word is alive. The word gives us life. Kay matur pa sa suwat sa mga Hebreo, kay ang pulong sa Dios buhi o gamhanan og mas hait pa kaysa bisan unsang espada nga duhay suwab. Mudulot kini hangtod sa kinahiladman sa kalag ug sa espiritu, hangtod sa dapit diin mag-abot ang lutahan ug ang kauyukan. Nag-usisa kini sa mga tinguha ug hunahuna sa kasing-kasing sa mga tao. Nga para kanato nga nagtuo kang Kristo nga pulong nga nagpakatao, the word is alive. The word is Jesus. The word is our Savior. The word is our life. Without life, we are all dead. No, mo na yung ka-importante ni Jesus atong pakpakan si Jesus because He is the Word made flesh. Munang Domingo sa pulong si Ginoo, gipahinumduman kita unsa ka-importante si Jesus, ang pulong nga nagpakatao. Kay matud pa sa Ebanghelyo ni San Juan,
ang pulong Dios sukad pagayod sa sinugdan, ang pulong uban sa Dios pinaagi kaniya, gibuhat sa Dios ang tanan ug walay bisan usa sa tanan nga nabuhat nga dili pinaagi kaniya. Matupad ni San Juan, ang mga pulong nga kung isulti kaninyo, espiritu o kinabuhi. Muna yung atong ebanghelyo nga si Jesus, ang pulong nga nagpakatao, naghatag sa kinabuhi sa mga tao nga naluya tungod kay naa sa kahimtang sa kalisod materially. Matupad dinhi nga ang espiritu sa Ginoo niya kanako gidihugan ako niya pagsangyaw sa mga balita ngadto sa mga kabos. Isip pulong nga naghatag og kinabuhi, naghatag siya kagawasan. Kaya nagsangyaw siya kagawasan ngadto sa mga binihag ug iyang gipahiuli ang mga pananaw sa mga buta. Pagpagawas sa mga dinaog-daog, nangaluyan na sila kay gidaog-daog, nangaluyan sila kay gibutang-butangan, gipasanginlan, gipasakitan, pero pinaagi kang Hesus, natagaan sila kalagsik, kadasig, kinabuhi tungod kay si Hesus, ang pulong nga nagpakatao, pulong nga naghatag og kinabuhi. Ug diin man niya ni sugdi ang iyang pagdasig, pagwali sa mga tao dito sa Galilea. Ug ang pulong nga Galilea gikan sa pulong nga Hebreo nga Galil, meaning circle. Kay kining lugar nga Galilea gisirkulan og mga Jewish, non-Jewish, mga Gentile nations. O kini dang Galilea, pag-abot sa mga Hudiyo gikan sa Ehipto, ilang gibahin ang mga yuta sa 12 ka tribo. O kining Galilea na kuan kani by Lot sa Ripa, naangkon kini sa tribo ni Sabulon, Isakar, Sabulon, Naphtali o Isakar, no? Unya by the use of force, through the use of arms, swords and arrows, they were not able to conquer the people living in this land, no? Galilea. Pinaagi sa paggamit sa mga espada, mga bangkaw o mga ubang mga galamiton, wa ni sila mabuntog. But by using the power of love, Jesus conquered the hearts and minds of the Galileans. Dinhi makita nato nga si Jesus ang pulong nga naghatag og kinabuhi, ang pulong nga nagdagahom, iyang gibuntog ang mga taga-Galilea, pinaagi siyang paghigugma. Ang mga Galileanhon nga wa mabuntog sa espadag, mga bangkaw o guban pa, pero pinaagi siyang paghigugma, pinaagi siyang pagsangyaw, siyang kaluoy, siyang pasaylo, nakabig ang mga tao. Munang kargado sa mga milagro dito himua sa Galilea, sa Cana, dito sa kining sa Capernaum, dito sa Bethsaida, no? Unya sa kasal sa Cana, daghan kasi mga milagro sa Galilea aron pagbuntog sa kasing-kasing sa mga tao. Kay ang wa mabuntog sa espada o sa bangkaw, gibuntog ni Jesus. Natagaan niya kinabuhi ang mga tao, pinaagi siyang paghigugma, kaluoy o pasaylo. Love conquers all. Pagkanindot sa gibuhat sa Ginoo ato pakpakan si Jesus, no? Kay siya ang pulong nga nagpakatao nga mibuntog sa mga Galileanhon. Dili pinaagi sa espada, kundi pinaagi sa iyang paghigugma. Muni atong isangyaw sa tibuok kalibutan ang gugma ni Jesus, ang kaluoy sa Dios, ang katarong sa Dios aron makabig sila pinaagi sa pulong nga mao si Jesus, nga atong isangyaw sa tibuok kalibutan. Usa manindog kitang tanan, mag-ampo kita, nagatuo kami